everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Estranyo sa gugma. Gunay kini oh. Bulan? Kini ba putaw na. Mo ni ibu na si uwan ng lalaki. Aron makuha na to kanyang kaluhan ni Lily. Isa? Oh, ako na lang. Kaya wala sila kailangan ko. Kuhat ya. Uy! Tiyo! Tiyo! Sakoy! Tiyo! Hoy! Pinagkaon ito ang uyuan. Talpuso ito eh. Doon siya sa imutangan sa kaluhan ni Lily. Ay! Iputang ko ba? Usaman ka! Gara sa kada! Usaman ka! Ibutang na ko! O sa pagkatawa ba? Kaya ganahan kong mamatay sa imong katawa na. Sige na. Ay, hilap niya, oy! Garaon yung kada! Ibutang na ko, Anel, ha? Ibutang ko ba? Dili. Idagan. Na? Ibutang na lagi ko! Kala, Ona! sige pa, katawa pa. Yun, katawa Ay, pa. kilap na kong kilid, ha? Okay na. Ay, buta ta kas. Butaso ay bugat na ka. Bugatan ni mo eh. Sa mukha ni mo, eh! Ay. Uy. Uy! May mga tanga. Unsa man na ano eh? Ngay, paabangan din yung pambot. Pambot? Pambot? Ay, naku, emi ko mananagat. Doon na si Pambot. O, murag tuwa dito napita ilang bay. Uy, manoon. Nganong nangita magkaabangan nga pambot no eh? Kukuhan kini. Gusto kong bulabang na sa laing isla. Ah, maog ba? Ay, naku, kaila. Efren nangan. At tana? Sige kayo, ubani ko. Ah, sige, tana. Sige, tana. Buuban ko ninyo. Ha? Ang pangulot galing uyuan na. Pita! Nakikatubang minus kaluhan ni Lily. Sa mukhang ilang kipilisutihan. Pala. Nawagis mo ipon. Hello, boss. Unsa naman nahitabo ninyo diha, ha? Kuan, boss. Ianay yun mo sa doon sa bayan itong Arnel. Kung nakita na mo nga loving kayong duha. Unsay loving? Sila si... ang kaluhan ni Lily. Kung si Arnel, boss. Loving ka sila. Murag sila nasa lida sa sini. Unsa? Mana, kung nagsinabot naman itong duha, boss. Kung tuang butan akong iyuan ay, may atak na. Unsay may atak? May duo lang kanahan. Ambot mo sa ilang istoryahan. Ako, di ko mahimong mupakita ng Arnel. Nagkatubagay, gibig sukbagay na. Mao ba? Loving na di kaayo ng duha? O, boss. Tingali pagpataka nagtabi ng imong uyuan nga tiguwang, ha? Ambot na kaya ni boss. Kasi nagpataka lagi na eh. Tawag dayon ako kung unsay sunod nga mahitabo. Ayaw nila ko kapanyahin nyo siya, ma'am. Ha? Ay, kay murag nagsadya ba mo? Okay naman kunoy. O ba nalanti ka? Kaming duha ang mubanin mo noy. Ay, nalagi maikog ko. Ayaw. Sige. Subayan na lang ng baybayo noy. Sa unahan na dunay baybay di ang agamay. Okay? Ay, oo, salamat ha. Sige, Dok. Ay, Okay. nako. Sige. Sige, Noy, Ay, ampin. ampin si mo, day. Sige magkagtutok sa tiguang, ha? Wa man. Okay. Sa may gusto niyo panihapon, mag-order na lang ta. Gusto ko nga magsugba-sugba ta din eh. Okay ra kayo na. Ikaw, good. Pahiyumi una ko. Ikaw, Buno. Kabaan nila, daga na kay kag-arte-arte diha. Gara na sa kamayo. Gara din na. Di na baya ka mahimong magpasuko-suko na ko, ha? Gano di man kuno. Kung mapabadlong di ikabi, di lang gid ko masuko. Aw ka na kung magpabadlog ko. Pero magbinuotan na magyug ko nimo ron. Kay ganahan ko nga malipay ka. Daghan kay kag-atik, oy. Ikaw ra ginakatukbod na ako nga musulti nga atik-atik ka. Kalipog. Sabadi, oy. Okay, ikaw rin nagtukbod na ako. Musulti nga mga atik-atik nga tinuod. Oh.
Hilom, oy. Hilom. Labagoy atik-atik ka tinuod. No. Ang atik yun na. May bakak na. Sus, lahi man ko, lain man ko. Kining akong atik, tinuod yun eh. Pahiyom, bi. Pagpuyo ba? Pahiyom. So, Hasulan ni mo, mula sa kagbata, da. ikaw rin mo bata diya. Kaya di ka mo pahiyom. Ay, kusugwa ah. Di ka mo pahiyom. Sige, kisan tagyo ka. Ayaw ha? Ikaw mo ay... Bi, kisan, bi. Kisan, bi. Ay, papadlong na gudi ha. Anilag ka. Ano? Ano ha? Di rabig ko mahadlok og numero. Biagkan, bi. Ay, Tangkugoon, bi. Tangkugoon, bi. Ay, sa tagkugoon, pagpuyo. Dara sa kada. Sobra ka ha? Ambot ba? Ganahan mo kong mugara karon nga ikay katubang nako. Pagpuyo lagi. Puyo. Kiss lang ko kausap. Usa si mong mata. Kiss lang ko kausap bisag sa agtang lang, okay na. Ko ba? Uy, Sa ulo lang lagi, dili Ay, ba? pagpuy- Naligo man ka ha? Naligo ka? Arnelap! Buhay na ko, oy! Ang sam kayo, kagdago nito bukong! Grabe naman sag ka. Ha? Ang turang imong o. Imong ihikaw na ako, ha? Kausa lang. Usa lang ka kiss. Usa! Arnel, magpuyo ha! Ano? Tiyo! Hinayang tiyo. At da, di na sila kabantay na to eh. Kay lingaw kasi nakinahin mo. Sa? Basta lang. Bisang siya na kong tanaw. Si Lily man yun niyang naadiha. Uy! Oh, natural. Magtuo si Lily na. Parehas sila daw. Pero buutan man kayo ng naadiha. Uy! Sa? Bitaw, buutan kayo. Kung mas gaan kayo sa buot pag sinutihan kay sa imong Lily. Sa? Ikaw ba, tiyo ba? Nag-ayo matira ka pitloko, di ka? Kaya ano ko, uy? Ang luwan mo ka dito. Da? Ay, naunsa man ka. May duol ko. Kaya ako untang bunalan sa o ang lalaki. Pero pagkaduolan ako, ay murag dili makakuan, uy, kausag kakuyap ng lalaki. Uy, ligon kay lawas. Basta tension kayo. Kung mas taas pa na ako, basta lupigon yung kuskuso. Kitiguan yung ko. Diha. Di ko kusubo na diha. Nagbinugo ba ka? O siya, nagbinugo. Ha? Mas makabinda, tatakaroon nga. Amiga nami. Kay, makadoon na ko nila sa dakong kasayon kung gusto ko. Malipat na ako sila. Ha? Nga, ha? Pakatingin. Kaming mga tiguang digir. Puno na lagi ning among utok sa mga ideya. Dugay na gunang gungis na gudi. Puno kayo. Basta, ayaw may ismula dong ha. Bisit ni kinabuhi ah. Nagkauyo na si Dalia o si Adel. Nagkauyo na sila. Sa mga kong buhat to ini. Uy, Dalia, nag-inom ka? Ha? Kuan, gamay lang. Gusto na ko mawasan sa kasuko. Uy, ngano nasukot mo sa ka, Ma'am Dalia? Si Lily. Dili na ganyan papaulion si Anel. Ma'am, mabdos man ka. Dili ba kayo ni mo mainom kag bino? Pasakti ko! Uy, ha? Ayaw pa buot to mo inom ko. Bahala nagmamatay kinig akong gisama. Ha? Ma'am Dalia, naunsa naman ka? Ma'am, nausab man ka? O kinsa may dili mausab? Ha? Kinsa may dili mausab ni Tabos akong kinabuibilyo? Mabdos ko! Unyang dili naman pauli ka na ko si Adel! Ma'am Dalia, ma'am, wa ka man pagkuha ng imong isabak, ma'am? Wa na siyang kabit! Kay dili siya ilhuan siyang amahan! Bisat! Bisat! Nausab na gyud ka, ma'am. Naunsa ka? Puti usaban nimo. Kinsa na tinawag mo? Si Kinsa! Sir Arnel. Si Adel! Abi ka naman cellphone! Ay, ma'am, ay nagtubag ka. Di nila ako tumagon! Uy, Ma'am Dalia! Ibo maghihubol sa paso nga may pinaw akong silpon. Naunsa man ka diha, Ma'am Dalia? Nabuaw na ka? Di ko ba ni mo akong silpon?
And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!